Ay! Oh! Duka apa man, uy! Di bad trip, sugog tamad ang mga tawhana, dira, oh. Sigig pa music, bisag tunga ng gabi, eh. Badlungon naman kayo na sa katilingban, bay. Unsak hagmaayog. Patilaw na ako na sila sa akong lesson learn. Tama. Wagan ako akong batos, eh. Karon. Ay, tingog mo cellphone, bay. Ay, si boss. Boss. Hello, boy. Nintawag ko si mga karon. Kay, siyempre, kabalo na ka. Ha, unsa pa? Naatay tirahon ron, siyempre. Atay tirahon? Atong tirahon ron. Mga badlungon sa katilingban. Badlungon sa katilingban? Sige, dating gawi. Mag-abot rata sa to abutanan. Lintik na bata, ne. Sige, boss. Sige. Bye. Sige, boss. Bye. Alami agin music na TikTok. Naroon mo palag akong music. Naagin maglakaw kasada rong bitay ng piliyag yun. Wa pa man diri si boss bay. Wat-wat na siguro na ako kay base na traffic pa. Uy! Lintik na batos ni. Mugin akong ganahan na ng batusa ba? Kasi yung kayong maabot. Oy boy! Ganihar kang naabot dire ah? Taod-taod na ko dire boss. Uy! Pero time para god. Wa mali kay dala nga gamit lagi. Anak ka, badlungon kaya tong tirahon karon. Unsay way dala? Ako pa. Kita ka ne? Martilyo? Unsaon man na nimo? Ha, siyempre basta magahi ilang ulo ron. Idok-dok na ni silang ulo. Ayos. Ha, unsa pa. Pero time pa. Nganong gadala-dala man kagbara nga dili man treasure hunting ato adtuan ron. Tuod sa? Pero di ba boss ni anak kasakuha nga naa sa leghimong tambayanan ngadto? Gamit siya po ni kayo, boss. Uy, pandimulis ba? Ligwat-ligwat tiradas ba? Good idea. Unya, tara. Tara! Ops. Kita ka ng Muragay House. Sobra pa sa kita, boss. Naadihang mga badlungon. Naadihang akong tirahonon. So karon, ako'y una dito atraka. Dire ra ka, look out ka na ko. Unya kung magkalisod ko, kung maalkansi ko sa away, back up na yun ka. Sige, boss. Copy, boss. Kay ugmalakansi ka. Mudagan ko. Ay, sige, dira. Joke ka dito, boss. Aw, lagi. Sige ha, adala ko. Look out ha. Look out, boss. Hoy! Time pa. Mura magnagtawag sa kuha, bay. Bagmay ko music. Hoy! Naman ang music dito ang gabi eh. Wala lang ko'y tarong tulog dire. Kung isong kay ka, si problema ni mo. Naunsa man taon ka, oy, nagsige magpagpa-music tungang gabi eh. Kabalo kang napakoy anak diri ah. Ngawa pagi anak kay ako pang gibuhat. Nagsige gila. Badlungon man kay mo diri taon oy. Someday problema ni mo di ay. Si may gusto ni mo. Siguro lang kailan ako diri ba? Kasad niya akong papel diri oy. Mura man lang kog si Marites diri bay nagsige rag atang og chismis. Pero wa nagjud oh. Galami na gid silag taman ba. Pero unsa gay mahitabo ni ron amo una lan kog dagan ani bay. Kung gusto lang unta bay nga pag mo nimo na imong music ug tunga ng gabi eh. Didaghan kay nga tulog diri abay matugaw na imong kabuang dira. Di na mahimo bay. Di mao na ako kalipay diri. Na imong palagbalag ani kong music. Puto pingyanay. Hala bay, sundang. Kaya unra ba? Patay ta sa danger ani, titanusuntaan ni. Patay. Mao na imong gusto di ay. Naugdra. Dali. May magpatay ta. Patay din gusto ha. Karon ka. Yate. Isugag gud ni tawana gud. Murag di da kog back up ani ba? Boy, back up boy. Boy, asa naman tumbuang? Boy. Back up boy.
Murag say na gid siguro ni nga mudagan ko bay. Bahala ka diha, boss. Karon ka! Patay ni dagan ang buang! Ang dagan ka! Karon ka! Tasay! Tagi na tumakapas. Yawa gini batusa katalawana. Puti ang itlog.